meron tayong firecracker ban, no? Gipasabot ni DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas nga istrikto gihapon ang ilang pagpatuman sa firecracker ban sa syudad. Gani naa kini order sa mga station commander nga pangkumpiskahon bisan ang mga lantaka nga klase sa pagsaba-saba sa Pasko. Pero kung ang usa ka negosyante og pabuto nga moagi lang sa Davao City, dili nila kini istriktuhan basta kumpleto lang og mga papeles. Kay adunay mga lugar nga silingan sa Davao City nga walay firecracker ban. O manghuhuli kami talaga. Kaya nga yung yung instruction kapon, yung mga bambo, yung mga lantaka, kasali yan sa huhulihin namin. So all of those things, no, na pyrotechnic, lahat yan, paputok, kasama yan sa binabantayan natin, na minumonitor natin. So we will allow them to transport as long as that they have that necessary documents to travel that pyrotechnic materials. Comes to security, we are united with common goal. Kagahapon, gihimo ang send-off ceremony sa DCPO compound sa mga pulis o mga police auxiliary nga magbantay sa Pasko Fiesta nga magsugod og bang-adlaw. Gipaniguro sa DCPO nga adunay mga pulis nga magbantay sa mga activity area ug mga lugar nga daghang taong magtapok aron magsaulog sa Pasko. We'll be deploying more or less 1,500 personnel. That is complement of the PNP, EFP, meron tayong mga force multiplier. We have also traffic direction and control, that is always a part of our security plan. Then meron din tayong mga yung task force Davao, no? Kasama na yan. Nagpahimangno usab ang Police Regional Office 11 sa mga miyembro sa PNP nga likayan ang pagpabuto og armas panahon sa Pasko kay gawa sa kasong administratibo nga grave misconduct mag-atubang pang usa ka pulis og kasong kriminal. Posibleng wala say ipatuman nga muzzle taping sa mga buka sa mga service firearms sa mga PNP panahon sa Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. To coordinate with the LGUs as regards to the policy on the firecrackers display. And yun na nga, dapat meron silang designated na place for that display para talagang maiwasan natin. And by the way, may instruction din ang command as regards to one strike policy. Kapag merong illegal discharge of firearms na mag-result to death and they were not able to resolve it within 24 hours, merong kaakibat na administrative penalty on the commanders. Gipaniguro sa DCPO nga adunay pulis nga magbantay sa tanang aktibidad sa Pasko sa tibuok bulan sa Disyembre.